Manawagan lang unta ko sa tanan nga naminaw karun dinhi sa DYHP nga tapangan kong pangita sa akong anak. Iyang pangan kay Tuntun sa Rasula. Nawa siya usa ka semana na katong niaging Lunes. Nawa akong anak. Ang iyang giusir ang iyang gisulog kay nagsando to siya nga puti unya nag short na blue. Unya taas taas ra bakay to siya gilanat sir mo. Nabalaka gid mi sa akong bana og maayos. Mao na kung kinsa man gani to nakita sa akong anak, palihog lang in down. Iuli na.